Hi guys, nakauli namin sa bahay. Diyan na namidang itoy guys, duha ka buok. Dito Lati Ruby. Amo pa ni nga butangagan. Guyod na ako ah. Yung kuyog kuyog. Kuyog tiil. Di man siguro ni si Ay, malibang. Jaskan. Bilat sang inahak. Ay, malibang. Kalibangon. Ikaw. Basta man to. Uy, didi na sila. Duoy no. Tuga mo tutoy boy. Nangita pong nagmama. Oh, naligsan lagi ko no. Amo silang gipa inamukuan guys, gatas. Pagluksong-luksong mga gabi. Hala, duwa-duwa na ng taklob sa kanang Nagsimikloy kinagsilo. Sa saratos mikloy sige ra batog lantaw ganiha. Sus, haba kayo kay. Sus, giatan pag Kasag kadyo manginom og kuan na gatas. Mabuhi ni pa kay kasag manginom. Mabuhi ni kay kasag mo nginom og gatas. Gatas mo na kaya na. Hindi sa pakanon. Gi pwede na gi. Di lang sa pakanon gi. Pero iyang karwason unta. Kuan ni Dudong, gibutang niya sa basket. Iya karwason. Nawa mas mikloy sige man tuglili ganina. Dito ay. Tura sila alam tro. Mikloy. Baklay-baklay sila alam. Dali Mikloy. Mikloy. Puni pa pa. Kuwangan pa sila. Oh, Muray na yung watay anak kaning gigatas na iro gigatas. muna. Nga gidangatan. Gatasan sana sila kay baby pamana sila. Ay, kahit itong dagko-dagko jutay nga gatas. A few moments later. Hi guys! Medyo buntag ni Jung tanan. Ako na po ni si Jinbers. Nako na rin gawas guys. Kay manilig ko na rin nataran kay parang kasagbot. Mapay paghuman ng panginlo dito sa sud. Nanginlo ko kay gahapon. Ako nakapanginlo kay galaag. Salamat kaayo ni Ate Erlyn ug ni Ate Milet sa mga laag gahapon. Ngano nga, sige magsama di ka pwede mo gawas kay maglugnot-lugnot ka. Ang sakit agahang abaga nimo. Nandiyan ay nagulay ni Papa. Nilig ko guys, isagbot ako nakapanilig pud gahapon kay sa mig panglakaw. Si Mama, kadito na mahaw, namahaw na siya, mapay dyan pagpamahaw kay ganina mga alas 7 mapay dyan pagtimok. Pagpangaw na mo, busog pa ko nung si Jack. Ag si Brownie og si White ni, si mama ko niya mangingandat. Mapatuna pa ka na ah. Hindi pa ko nun natadtad pa ka noon. Ipainom man gatas ganiha. Gabi po na maputong ipainom og kuwan. Gatas. Cute ka yung mga irua. Madya naman nantang di na maparehas na itong isa kay Luoy. Si Junjun tuan na ning biyahe. Salamat ka Diyos sa imuhang paggasolina gahapon at Erlyn na pinabilin gamay. Nagamit pang Junjun og pang pasahero karon kay kuan ba dya to? Imo pa dya tong gipultang gahapon. Salamat ka Diyos sa imuhang kuan paggasolina. Man akong silhig guys. Ano pa ning daoban nandiyan hapon. Daghang mga sagbot kinay magsilhig pangatagak. Kani oh. Sining pangatagak. Nagumamila o mapagani pagpanilhig. Daghan na po nga tagak. Mas mama dito nanaw si jang cellphone. Nanginam na kasi mong vitamins ma? Ha? Naginam na kasi mong vitamins? Oh. Vitamins, buntag, hapon. Oh, udto, hapon, ako vitamins. Udto sa akong luna. Ano lang magpangatagak niya. Madyan ni po asog pamuwak. Ha? Ang gumamila ba? Sige lang magpamuwak. Kay puas. Oo, sa una lagi mo. Nga pa rin pakanon si Batoy-Toy. Brownie! Na guys, si Brownie ug si Whitey. Kani kani Whitey kuno ni kay na may puti-puti. Agkari si Brownie. Ana ning pakan na naman nagipainom mo gatas ganiha dya lamang pakan nagkanon gamay. Na naman ko gipahumok didto nga kanon. Anang giandam ganina atong ipakaon nila. Nga guys, ang ilahang pagkaon. Dali na, dali. Whitey, dali na, dali. So, ay, sa bawa na, nagkalat-kalat na. Wa pa gani mabalihin. Ginoo ma kasi kay mangaon ma. Kasi kay mangaon. Kasi kay mga itoy. Sige pa kang mo. Kanon. La? Awara? Sus, Ginoo ko ni. Mo dagi ang ating nga kasag na mukha og kanon. Asa man? Ah, na nagilugay. Nagtajabo-jabo na. Nagilugay. Dapat tagilang kananan dako. Oo. Sige, sige, ano mo? Katong sa bula-bula. Ay, day. Dako mo dyan nilang pakanan, day. Mo ko nagtuo ngay nga na day sila mangaon. Grabe mo day mangaon. Nagkajabo-jabo na. Kasag mangaon no, mo day nga sa ating kasag na sila mangaon bisag pa im nagatas. Ah. Kajabo-jabo na ni. Hoy. Wala wala nakakaon. Mo day nga mga busok kay kasag day mangaon. Jabo-jabo na nang kanuno. Kalat na nang atang saog. Unsa kay mukuha tag tubig? Jabo-jabo na ilang kanon guys. Di ko nagtungay nga na. Medyo ko magtungay nga na day sila mangaon. Dapat tagilang kananan dako di ay. Kay maghuot sila. Mawa na. Tani atang sag, kalat-kalat na. Pangananang nangatagak na. Wala, urot na. Nandiyan na pod. Grabe ni mga ituyan ni, gagmay-gag pagamay-gamay naman day ni, pero grabe man day mangaon. Utas na atang butang ang tubig. Ano na, tiluka, kanaway mabilin. Ora guys, ano, nilok pa gani dari. Ano sama? Dako ilang pakanan. Oh, alay dagdako ning ilang plato kay. Grabe magmangaon. O, tubig ah. Tubig. Tubig. Gasuri-suri sa mukha kay busog pa mo. Gakalat ag sahog. Gilang. Nagilugay at just gawas ipakaon pala. Kakagkatag. Naanad mo kun ni silang duha nga magsawra silang pangaon. Ah. Palitan na lang ni dako nga kananan. Dako ang kanan. Yung kalat oh. Hindi sa mo, lakaw-lakaw sa mo. Narang kakiyot mga ituya. Naragisa oh. Isa ning silhigon kay ng mga kalat. Sa. Ato ra ka nagtukaw. Ano na mo din nagibutang guys, nagagabi eh. Ilang katuganan. Pero nagkaadlaw, ara na silang pa. Lakaw-lakawon dani. Anaro na niglakaw-lakaw dinhi huktan kay og huktan maisog. Brownie! Kani si Brownie. Mo ni si Brownie, guys. Napikalat ni Junjun di po sa mo man ni amo ang gidaga hapon kaning ligid og kaning kuan kay in case ugma gubaan mi ba. Mo ni gidada bago ni siyang pinalit ning kuan. Kaning singa dani na sila interior bago ni siyang gipalit kay in case kuno magubaan mi naay kapuli. Manuwa pa ni siya gihipos na pa di. Mingkoy! Ngano man na oy, nga hilak-hilak man. Imna na yung tubig. Mikloy. Mikloy, ngano man ka? Ngano ka? Hindi ka mangaway ha? Ganihara ba kay mura bang gidukol? Ha, di ka mangaway ha? Dali na, dali. Ay, dali. Di ka mangaway ha? Tanaw ra, di mangaway. Mikloy ha? Hindi mangaway, Mikloy. Magandang araw po sa ating lahat. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa aming channel at bago Hi guys, nauli na Junjun gikan sa pasahero. Pasahero na masahero. Andiyan mo nang gipaniod to si Brownie og si Kabang di ay kuno ni. Si Brownie og si Kabang. Mana sila paniod to among gipagawas-gawas kay arong malibang. O, to nalibang na. Ana doon sa gawas. Naghilak ra ba to sa ati gahapon paglarga nato. Oh, libang. Kay gimingaw si Ja. Nalibang na. Gimingaw sa ati danhi. Ano ba na? Ano na? Gusto dito makuha ni tayo. Cute kay mga itoy. Mintag mabuhi. Si Kabang og si Brownie di ay ni di man musugot og si Whitey. Di man sa puti. Kabang. Na may puti oh. Kabang man ah. Sige, Brownie og Kabang. Si Kabang no, si Kabang. Kabang danti dasikan rabanta kuno ni ingas ati. Dayon, di man sugot tigian. Dante ning tawag ana. Danti dasikan daw yung to sa ati danti dasikan. Sunod-sunod ra ba? Parang ka-cute taga mo ang papi. Taga mong papi, cute kajo. Sige, gawas man na nimo imong tsinilas sa pangbalay, makatunog man tae. Masulod na dito. Nalibang na. Asa man ka? Lang duha. Asa ka? Asa ka? Naghilak ra ba to sa ati pag lagi ka na maghapon? Lahi po nang iruwas. Mingawan si Zadani. Nangga man nila. Pinangga man ni nila. Na, harang kakulit. Oh, lo, lo, lo. Lo. Bisag nagka damag-damag na. Kuan pa gini, siguro tanan ako mapay bulan ni mga iruwa kay maglakaw pagkapagkampak pa man. Unsa man na? Na padidion sa kay namatay mga inahan ko naligsan. Si Kabang. Oh. Si Kabang. Bi kay taon ang balibo na bi kabang-kabang. Sige, Kabang na lang. Si Kabang og si Brownie. Itang bitog si Mut. Nang kuan murag dili to ng mga native ni ro sagol. Na siguro na sila ilahi. Mo bitang gingon ni murag Saint Bernard kuno ba? Kanang ang balhibo ana nimo di makita ang panit, murag doble ang balhibo. Di lahi lagi tug tiil tong isa pa na or Murag tipo lagi murag kuan, bakang kanang bakang. Murag bakangon. Murag usa ni mga iruwa mo sigbin mga iruwa. Si Kabang. Ana yang kamot ba imbis ana yaw. Oh, tanawa Kabang, lakaw Kabang, dali. Kabang. Kabang. Lakaw, lakaw. Lakaw ba? O, tanaw, tanaw ah. Na gentil. Lakaw. Tawag ka pa, tawag ka. Tika. Na, murag bakang. Murag bakang balo sa ano ni ruwa. Siyang tiil. O, nabalikag. O, Tanaw tawa. na ba sa likod duha ka buok. O, Anak kay dupa kayo. Bakang. O, tanawa, o. Ala ni mga riwan sa kanin mga irawa ni mo managka na nin sa kay Pastig pareha pagani. atong dito sa gym na team na namin ni Gian dako kay ngiro bay. Penji ka ni nato. Nato ni panjikan sa Manro. Inig mga sig maabot na sila sa tuwa diri mga 3 months atong panjikan. Unta kay bag pila ka bulan na ni. Bitan na ko ani lagi mga usa ka bulan na ni siguro siya. O wa pay Pangutan bulan. galing ate. Pangutan na ko no. Pangutan Pero na sa wa pa gipangan na kay atong birthdayhan. Eh. Ayo diya kini amigas. Kabang. Mamaak na. Ay lagi diha kini amigas. Makalingaw ba jag na inganing iro? Ganiya nalingaw ko nilang duha. Pure ba kay dunggan nung dunggan itom. Ang uso itom. Ayo pa. Ang pangit nagsilos. Silos ba sa pangit? Mama tayo na si Gian. Ganiya ra sig suwagit. Mura ko nung St. Bernard na ero kaya ganahan ko ng balhibo. Di makita ang panit. Murag doble-doble ang balhibo ba? Iya man ko nang research mo ko. Naday St. Bernard na iro. Na, sago lang inahan ni Bisaya siguro pero nalahian si Tanawa bakang kayo si Kabang. Ang tanoy jang tiil. Lahi lagi siya diri oh. Ano ni mga iron sa kay puro madani manag na ni. Mari mo basig mura ning ili. Katumubo kayo. Ang iro nila ni ate ba nga si ili nga putot. Bululo. Na, balik kag ag tiil. Mura bitaw siya. Masiguro nas Kabang. Si Kabang, si Kabang, si Kabang, si Kabang, si Kabang, si Kabang. Tulong ka, kaduwa ka. Luwi naman to sa ate, gimingaw gabi pag-abot na to, nagchat, nga nagpapijin ha. Adyo pa to sa kalsada kay basig maligsan. Di mo na nako. Ikulong Hindi mo ko na nako. Di nabuhian. na ako nabuhian. Na pinangga ra ba kadyo na. Naghilak si ate, paglarga na tagahapon, gimingaw. Nin ganahan ta kog iro na kanang dihitan kanang are ra diri ba magawas ta magsunod ang problema maligsan mo gud. Pare sa tong iro sa unang sayon. Di lang nato pangatuos kalsada. At tarang buyan dyan na ragud sa so, di nato pagawasan sa gate. So sabay? Pagawasan ra nato malibang. Bangon. Aw, nagdodoa sila. Isa ra unta dyan maloy mas ni kulog ibili ng isa dyan magmingaw. Matay jud. Kay sige man na sila duwa-duwa. Kuyog-kuyog mo gud sila. Mara dyan na siyang kakulit. Kanas Kabang. Kausod na ka kay man nag-CR. Diri na. Anak Ikaw na sud na. Tingnan mo ka. Si Pangit. Si Pangit! Nagsilos, sarang kaluoy. Di mo ka pwede buhian kay mudagan man kadayon. Gusto kanina nang magpagawas na ganiha? Ako naman nagas kinang buntag. Kinang buntag saya akong gigawas. Gusto magpagawas, niligo dari gusto Kaya wala ko magpagawas. magawas kay gabi, akong gigawas sa kaniyang buntag. Tuwang-tuwa ka na siya, gigawas. Di man pwede ako dan na magawas, maglugnot-lugnot. Sige na malugnot na. Sakit tagang abaga. Mabuya nun dyan na, mamalbal ra ba na. Kaan na ba dyan nagtao ng iruwa na. Kapako na. Natulog na mahinuoy ko. Gibugnawan di ko rin diri. Mao ni mo ang bata karon guys, nga mong gigatas. Beer brand rin noon. Kuya, wa mga iroa. Amo, wagi gatas. Gigatasan na namo karon. Gagmay kig mata, bi. Lahi ang iro, gagmay kig mata. Saan may iro, bi? Iro, nga gunsang iro ah. Iro good. Iro, unsa mga iro, abi? Unsa iro, abi? Bebe, bebe, ngutin, bi. Anong gagmay mo kay mong mata? Unsa may insik hapon? Hapon. Sud na sud. Sud na. Rone! Tana! Sunod. Rone! Tabang na. Asa man ka? Ang sama? Bitaw bakang kadyo? Ikaw, bakang, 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 bakang. Kasunod na dito ko. Daghana na natag bata oy, nay Mikloy, nay Mingkoy, nas Kabang, nas Brownie. Imo gipalit og Mikloy color. Ako. Tawga kay butang i-color. Mikloy! Dili, dili. Dili, ulit ka masantako. Palitan ni Just Mikloy og kuan guys, color. Ay paglihok, karon dito ka makulata. Ay ni na ha? 20 pesos kini. Usa ka pasayro ni ha. Ang halaga ni Mikloy usa ka pasayro. Ay gwad ah. Ito ba ting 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 karon madunggan gagasa ka. Ito butangan na ni ba? Paguwat. Butangig bill para makaibaw ta nga nara siya diha nag nakaulakaw. Paguwat ha. Hangad pa siya. Di mo bitaw ni, di mo niya moabot. Nana kay manghod Mikloy duha ka buok. Majaw awaja. Diri, abtik ra mo ron mo kag army. Nana say kiling-kiling. Kiling-kiling sayaw sayaw. Sayaw ba? Butangan ang tapod nato sila gingana sila. Di pa masuod. Ay di pa makuan. Di pa. Di pa. Gamay kayo pa. Kani gini kita inigiyan man siguro ni kay gamay man si Mingkoy na dano sakto ang pulo. Ug yun sa ninggiyan, giyan man nagkuran ni. Ara man tong blue nga bago nimong pinalit. Akong gitago kaya mo na akong butangan. Ay isa ba? Ano di ka iyat di pangiringa ka. Ganahan nagtungkuan hindi oh. Hindi dako na nunda. Ang isubo ko diri di ay karon gamay. Matugang nagiyan. Muguwat ka. Dili na ko sa imong lawas ana oh. Ay so. Kidnapon ka di na kayo uli. Ang daghan ng alaga inom sa una way alaga. Ganahan na po di. Abtik ra giningining gamay. Kailan na si Jangan? Medyo pa kay malipog. Tingin ng Mikloy. itlog be atong kunting ng itlog. Mingkoy. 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 Taa siguro. Layas na pud. Ikaw Mikloy, adyo sundog ni Mingkoy ha. Nga sige lang maglaglaag. Yung pangitag ba, G? Ang body nindot ni nagdako kay nani ang color o nani. Murag tigre.